Congregation of Yahweh in Yahshua Hamashiach, hugpong sa katawhan nga nakabantay sa Torah, mudalit kaninyo niining tulumanon, balik sa kamatuoran, tulumanon nga nagaawhag kaninyo, pagbiyak sa tanang mga pagtulunan nga orihinal ila sa mga pagano, ila sa 666, ila sa Babylonia, og sa pagsunod og pagsimbal lamang ni Amahang Yahweh, pinaagi ni Rabbi Yahshua Hamashiach. Shalom bukertub, mayong buntag sa ikaduhang adlaw sa simana. Mga panimbaya sa itong mga kaigsunan. Shalom sa akong mga kaigsunan diya kay Rabbi Yahshua sa Mlang Ida, Bilaflor Family, o Granada Family, Mandadaro Family, o sa ilan ni Sis Nini. Shalom kaninyong tanan, o mayong buntag sa ikaduhang adlaw sa simana. O sa Jinsan, Ida, sa ilan ni Elder Limil Gubat. Shalom sa ikaduhang adlaw der, mayong buntag kaninyong tanan, Gubat Family o Cordero Family, o sa ilan ni Bro Gerald Tesoro Family. Shalom, mayong buntag kaniyang tanan, og sa ilan kay Bro Wing. Shalom, og mayong buntag kaniyang tanan diya sa ikaduhang adlaw sa simana, og sa magsaysay da sa ilan ni Moises, Elder Moises Disipruto. Shalom der, og mayong buntag kaniyang tanan Disipruto Family, Balila Family, o sa Dalaytin Van. Shalom, o kay Bro Rixan Luna Family, o kay Elder Randy Luna sa Butuan Ida. Shalom kaning tanan, o kay Sis Marilyn Custodio sa Baybay Liti Ida. Shalom kaning tanan diya sis, o kay Elder Jupoy Custodio. Shalom kaning tanan. Siya bayaw yung magkapanalangin ka natong tanan. Og sa Cebu Ida, sa kay Sis Divina Sabal. Shalom kaninyong tanan, Sis Divina Sabal, Sabal Family. Og sa Surigao Ida, shalom kaninyong tanan, og mayong buntag kaninyong tanan. Og sa Balay Bukidnon, Elder Ayan Mahilom, og kay Elder Normilito Dalahigon. Shalom kaninyong tanan diha, brother and sister sa Sumilaw Bukidnon. Hallelujah. Og sa tanang mga ida, shalom kaninyong tanan, og mayong buntag sa ikaduhang adlaw sa simana, mga igsoon. Og sa ilabi na jud sa Upi, Cotabato. Shalom kaninyong tanan diha, mga brother and sister. Okay, atong topic or tema karon, mga igsoon. Okay, ang atong tema karong ikaduhang adlaw sa semana, mga igsoon, kuha og ballpen, papel, atong isi take note ang mga
verses, no? Kasulatan, no? Okay. Ang tema nato karon ikaduhang adlaw sa semana, ang kasing-kasing nga gahi mudawat sa ngalan ni Abayawi og ni Rabbi Yeshua, no? Mao na atong topic or tema. Okay, sa pasiunang basahon. Take note, ang Hebrehanon 3 verse 15 o 1:8 verse 47, Oseas 4 verse 6 o Roma 1 verse 21. Take note, mga igsoon. Okay, padayon ta. Mga igsoon, ang kagahi sa kasing-kasing nga dili dayon mo kakita sa gawas. Dili dayon makita sa gawas apan makita kini sa pagdumili sa kamaturan sa Elohim ni Abayawi. Ang Hebrehanon 3:15 gaingon, karon kun madungog ninyo ang iyang tingog, ayaw paghaya ang inyong mga kasing-kasing. Madungog ang iyang tingog. Ang gahi nga kasing-kasing sama sa yutang batuon, no? Bisan pa og muulan ang pulong sa Elohim, dili kini moturok tungod kay sirado ang sulod. Bisan ang gahi nga kasing-kasing dahil sama sa yuta nga batuon, dili bisan ano kaulan, dili moturok ang binhi. Mao po na ang tao sa ilalim sa yuta. Bisag unsaon pa nila pamati o pagkuan, dili jud maturok sa ilang mga kasing-kasing. Igsoon ana ang mabasa sa Hebrehanon 3:15, no? Mga igsoon, si Yeshua mingon sa Juan 8 verse 47, ang gikan sa Elohim mamati sa mga pulong ni Abayawi, no? Ang gikan kang Abayawi mamati sa mga pulong ni Rabbi Yeshua. Ana, no, sama to ginagisgutan na to. Ang tao nga gahi sama sa batuon nga lupa, no? Dili moturok ang mga imong itanom bisan unsahon pagkaulan. Mao po na sila. Hallelujah. Okay, padayon ta. Napasabot kini nga ang tinuod nga tinuha sa tao mao ang pagpaminaw o pagpainulsol sa pulong ni Abayawi uban sa paubos, mga igsoon. Okay, padayon ta. Nga naman mahimong gahi ang kasing-kasing. Okay, ang unang punto, mga igsoon, tungod sa garbuso kay kuno maluwas na daw sila kay nakatawag na daw, mauna daw na kulang dili sa to pa pwede na sila kay natuo naman sila, wala man sila ibalaod nga pwede na sila mo patay, pwede na sila mo kay tungod kay basta mo salig lang daw sila, okay na. Wala sila nagsusi sa unsang dangatan sa mga facts, mga igsoon. Kung unsay punto, yan ang pagsalig ng kinsa kana. Ikaduhang punto, tungod sa tradisyon nga dili na gustong susihon, di na gusto nga di na tama na basta mapati lang ta. Tirada. Basta mutuo lang ta. Okay. Ikatulong punto, mga igsoon, tungod sa kahadlok nga mobiya sa naandan, tungod sa nahadlok sa mobiya sa naandan, kay lami man
hawan man ang tanan. Oh, lami man. Lami man ang mga pagkaon. Oh. So bisan mga apostoles wala gakaon ning ana. Nga ilang mga lamian, hawan, bisan unsa. Tanan, naatanan. Pero sa sigpit, pero kay excuse me, pero kay Abayawi, Elohim ug kay Rabayaswa wala jud sigpit jud nga mga kusa ako pa sigpit jud nga dalan, wala jud dito ang iyang gihatag espesyal nga mga pagkaon jud, wala jud katong ginadili og nagtuman sa kabubuton ni Abayawi. Okay, ikaupat nga punto tungod sa padayon nga pagdumili sa kamatuoran. Okay, tungod sa dumili sa pagpadayon sa kamatuoran mga igsoon, dili gid sila mudawat sa kamatuoran mga igsoon. Okay, padayon ta ang Oseas 4 verse 6 nagaingon, ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Ang akong mga katawhan, akong balikon, Oseas 4 verse 6 nagaingon siya, si Abayawi ug si Rabayaswa, ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Te, haleluya. Okay, padayon ta. Dili gusto si Abayawi nga ang tao magpabilin sa kangit-ngit. Gitawag niya ang tanan sa paghinulsol o pagbalik kaniya, balik sa kamatuoran mga igsoon. Unsa man, wala nagpagahi lang gyapon nga sama sa yuta nga baton, no mga igsoon. Ang pagdawat kang Abayawi igsoon, ang pag-ila kay Abayawi dili lang pinaagi sa paglitok sa usa ka ngalan, kundili pinaagi usab sa pagtuo, paghinulsol og pagtuman sa iyang kabubuton. Nagtuman ba diya sa sulod sa Biblia? Nagaingon ang uban kanang inyong referensya, Yahweh, Yahweh diri sa Biblia, Kristo, Jesus. Nagsimba ba sa adlaw nga Domingo si Kristo? Pangutan-on nimo, wala. Sabado man. Te. Nganong nagtuo mo dira? Nagtuo mo dira sa ngalan sa iyang sa sulod sa Biblia, nganong gisupak ninyo ang Leviticus 11? No? Nganong gisupak ninyo ang iyang ngalan? No? Ngson. Nganong wala ninyo gidawat sama sa bato nga kasing-kasing? Ngson. Sama sa yutang bato bisag unsa pa kaulan, daily motorok ang tanom mga igsoon. Okay. Ang katapusan mga igsoon, ayaw ituguti ang imong kasing-kasing mahimong bato. Kung si Abayawi nagtudlo pinaagi sa iyang pulong tubaga, siya pinaagi sa pagtuo o pagkamasinugtanon ang mapainobsanon ang kasing-kasing maoy anda mudawat sa kamaturan o makasinati sa grasya ni Abayawi o ni Rabayaswa mga igsoon. Haleluya. Kasama sa inyo niya ang akong balikon sa 1 8 verse 47 nagpasabot asa na. Okay, ang Hosea 4 verse 6
akong balikon ang akong katawhan nga laglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Bisan unsa pa ka makaalamon diri mangigsoon. Basta wala ka natuba ang nagtawag sa ngalan ni Abayawi ug ni Rabayaswa. Sama sa giingon ni gisugo niya kay Osias 4 verse 6 mga igsoon. Iya jud kang sama sa giingon niya kulang ka sa kahibalo laglagon niya po niya. Hallelujah. Shalom ug mayong buntag kaninyong tanan sa ikaduhang adlaw sa semana. Si Abayawi magkapanalangin kanatong tanan bisim Yeshua HaMashiach. Hallelujah. Shalom ug mayong buntag kaninyong tanan sa ikaduhang adlaw sa semana. Hallelujah. Hallelujah.